and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Nasayod ka ba? Kunoon sa'y labing maayo mong mabuhat. Alang na ako. Hennessy, tita, pray for me. Kung mamatay na unya ko, iyampo ang akong kalagaw ta. Mapasaylo ko sa akong mga nabuhat nga sa. Ilabi na ang sa nga nahimo ko sa amahan ni Larry. Tita Divine, dako kong sa nga nahimo sa iyang amahan, Hennessy. But I did it because I love him. Ug di ko makahimo sa pagbuhi niya. Ug lantahon siya nga malipayon uban sa babae nga iyang gipuli nako. I can't let him go. Tita! My God! No! Tita! No! Ayaw piyungan imong mga mata! Help! Help! I love you, baby. Oh. Nagdam ko na sa kukubay. Di ko maklaro ang iyong itsura. Kapag nagdatingog. Oh, God. Kinsa pag ko. Oh, mayo. Kay sayo kang nagmata. Pukaon maungta ti kapaingol. Nagdam ko na sa kubabahiin ko. Kadtong imong giingon. Unya, naklaro na nimong dagway. Wa. Minyo katingalis inyo do. O baka ha, may hinigugma kang nabiyaan. Ambot lang, inko. Unya na. Ali na. Mutumod na karang oras sa hapit ang bangka. Mutagbutan nila aron makapilit ang isda. Sa dili pa na sa merkado aron ibliga ang uban nga dili mahalin dito sa baybayon. Alahos na. Oh, sige. Tana ko. Paano amiin ko? Ibali pa ba yan na magbali dyan? Nala, sige. May nusa na kong 5 pesos ang matikilo. Ay! Magpalit ako kilugon nga isdain ko. Uy! Dalili! Kilugon. Uy, problema, uy! Gilainan ko na kamo si Lula ni mo. Na, di na mo dawat si Lula og isda gikan nimo ingko oy. Nang luod pa to hangtod karon nga imong gigandag tiguang. Noon sa mga taon siya, oy. Unsa ba ingan ako niya nga tiguang na magya siya. Mabitaw nga parison ko unta minduha. Pero ang kalainan lang kay himsog pa ko. Ligon pa ning tuhod ko. Makahimo pag pila ka raon. Pila ka raon sa unsa ingko? Dong, Jason, tana siya. Pipila ko ka raon ko. Really? Gusto ko yung masahid ko ron sa kung pila ang round nga pasabot ni inko. Wa gani ko masayod. Mangutana ba ang tao kung nasayod pa? Gusto ka? Idi mo na ko. Ansa? Come. Magbuhi ko. Ayaw ko guruya ka. Do, hinahinaya lang ha. Ayaw pagkaliti. Huy! Sa pa? Diliw niya. Nakabangon. Mga 5 lang kalaon kay pag-upa. Sa pa? Uy, sabuti pa sabutin ko, Pedro. Magbaksing ta? Lamaw pa si Maxing. Unsa? Uy, buhi ko pa hambugiro gid kay ka. Uy, Di na ka maingon nga pagpanghambog lang ni ako. Kuman ko ikapakita ni mo. Nga makahimog ikong pipila karahon nga dili ko kutasan. unsa? Ingon na ana. Kalakas ang akong stamina. Well, murag taw-taod akong wa maka-practice sukad nga naabot ko ni dapita. But I guess I could do the practice with you. I'll be gentle, I promise. So, first time nimo? Unsa? Nakasabot na ko. Animal ka.
buhi ko. Salbahis sa gibisag unsaon. Hambugero, salbahis, manyak. Buhi ko ba? Buhi ko! Salbahis, manyak, hambugero. Okay. I should live by that title. Ay! Nga nag-asa ko ni mo. Hambugero, ibutang ko. Asa ko ni mo, Dad. Si Boxing Ring. Let's do all the position in every round. Unsa? Tabang! Ginagit kong manyak! Ibutang ko, manyak! Not too fast, baby. Ibutan talaga karon ni kabot ito sa payag. Unsa? Ginoo ko! Tabang! Oh, uy. Time pa. Si Lily. Siya katong kaalsa ni Jason nga, hambugiro. Iyang gisabilay sa iyang nga baga ang babae nga akong pagkamutya. Oh. Asa may dadon nga akong Lily? Dili mahimong iyang dadon bisan asa lang akong mahal. Lolo. Sa asa mas loy. Nagsige pa na akong pangitag kwarta. Ang tudon aron pakislan akong babae nga iyang gisabilay karon sa iyang nga baga. Kamay lang kuwang. Maangko na ko sa Lily na ko. Muduol na kong politiko. Unya, aron mo sponsor na mo, mangita kong pagi nga makakita kong politiko. Di iyo kumuhunong, hangtod nga makakita kong igong kwarta, aron mapakas na ako sindi Lily. Oh, tapa, sige ko istorya. Haim to sila, lipat ko na. Sige po istorya. Sige, ako na usa. Nawa mo sila sa kong pananaw. Animal gito nga bugiro to. Anong pas-pas magkito siyang milakaw? Katuhuon ako eh. Mubukog tiil. Bida mauling nawala kalit. Di mahimong mudagan ko. Ang dito sila paingon. Kaya maapsal ako sila! Ibutang ko ang bugiro! Gladly. Ay! Nabuyante ka. Kasakit sa kong buko-buko. Ako isa, ha? Ibutan tanaw ka pero imo ko gipaak. Nagkita ako naman din, ha? Kagkisa ni payag. Uri ka may baw. Di ko mangutana kung nahibaw ko. Mas una ka nagpuyo ako ni Debita. You should know. Bugiro kag yun nung pisag unsaon. Hoy, Mr. Hambugero. Jason, Wa ko'y labot og isayngani mo. you should care kay human ini. Ikaw na niya magkukod ako. Ha? Unsa? O ganang pagukod man ko nimo, ha? Ambot lang. Basin lang ba? Magbunga ang buhaton ta karon. Hoy, ay kung pinuangi, ha? Virgin pa ba ako? Isikara, ha? Really? Virgin ka pa? Virgin pa. Kasi pagtuon mo na ako, ha? Virgin pa ka? Nganang imong ipaduol ang imong naong sa kong naong. Hoy, malibat ko, palayo ba? Virgin pa gyud ka? Balik-balikon? Kiinang virgin pa ko? Let me find out. Hoy, Jason! Karon na kayo kadas kong pangan. Abi ko bag, hambugiro nga akong han. Jason, please. Buhiin ako pa. Mapaulit na ko sa amo. Nangita na to lula na ako, Arwin. Let me think about it. Sa? Huna-hunaon pa di mo? Hoy, kung nagtuo kang parehas ko sa ubang babae diha nga mga laylay ang mga bra ug panty kon makakita nimo, pues lahi ako. Dili ko madaan imong pa-cute-cute ug in-English. Really? Hoy, doon na kay imong naong nako ha. Gara ka. Puwa man kag ngabi bisan ng lipstick. Asa? Murag may gusto kong buhaton karon. Asa imong buhaton? Your lips is tempting me. Can I kiss you? Pastos. Oh. Sagpa na sagunin mo, ha? May mo namang bubalibad gud ka kung di ka masugot. Alam palagpa. Kanipis ko na magpahad. Pero kabugat mo budag sagpa. Kuwang panas imong pagpakulba nako kay imo kong gidain ni Napita. Ay, ang akong matambangan. Imo gisikaran. Shit! Tigalig. Maapiktaran ang atong liwat ini. O si atong liwat? Natural ato. Kaya ikaw may akong buhagayan ining natigom na kong sperm. Nga dugay nang wa magkagawas. Kaya sab ko gusto nga maghandjab. Di ako din planong buhian uban nimo.
tinuod gid ay nga plano ko namang luguson. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!